Ala, lain manok, ako nang bagungan. Sum-sum tayo, diba? Gado po na si Kumiton uglain. Tayo. Tadaan din yun. Sigurado nila makakuha. Manok. Kuing saburan ako mga manok. Manok. Asa mo ba na aning? Adam sulod. Kailan daw ada gawas. Kanang dia na. Kunin tuktukon kay buwan na ito tuktok eh. Kani mga manuka. Ako ning ihaw ng moduldag ko ni. Tanod kayo. Tambok kayo lami kay ni. Okay. Tao rin ng balay. Kaya mo ito'y tao rin ng ano. Bye-bye. Ayo. Lah, nakuha. Sudaan ni. Kani, sudaan ni. Oh, may tao. Dalang ko kay may tao. Bye-bye rin. Asa dugay. Hoy, nako dyan! Lag manok ning bye-bye. Manok ning bye-bye. Kaya ang mga manok. Tigulaag man. Lah, lumay nakalakas. Nagsiap-siap man ako. Yun ako ron. Anong nagway ron? Manok maning bye-bye, no? Ang tabangon eh. Ang nagkawas dili mag-ungan man. Tabangon ako. Ito na ba kayo? Sorry, bye-bye. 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 Ano ba ako vlog ko ba? Tabangan ako bye-bye. Ay! Ikaw dito malakong ni bye-bye. Sabang ka ba yun? Taban, ikaw may ako nasakpan o. Ikaw dito si pamalakong dili ako manok. Hello, ito rin mo ba? Nangawala na ako mga manok. Ala, Kuha lagi na ba? Saan manang imo mananggi? Wala ako manok. Ikaw may sige ako yun. Ikaw may ako nasakpan dyan. Wala sila. Nasakpan na dyan ka. Di na dyan ka dinay. Tabang ako bye-bye. Nasakpan na dyan ka sa akin. Di na dyan ka dinay. Anay, ikaw may ako nasakpan. Huwag may lain. Ikaw di ako nasakpan. Saan na eh? Wala ilain sakpan na dyan ka oh. Namo ni, ebidensya ni, ebidensya. Sakpan dyan ka. Ikaw mo. Oh, kun. Hindi mo rin nasakpan ako na malagong sa akong manok. Dili ka niyo? Ay, kasi nilang bago ka niyo. Bago pa rin naabot, ikaw ako nasakpan, wala na ilain. Dito ka nilagi ba? Wala na ilain. Sakpan na dyan ka, di na matuno ni. Ay, di matuno ni. Tabangan na to ni, tabangan na to ni. Ilag gani. Oh, gapuso na to ni, tawa na. Di matirbi ni. Nandiyan tabangan ako bye-bye. Buy anak ko na akong manok. Kanay mo atong gapuso ni, tabangi ko anay kay mo man ni nasakpan na Kari to. mangod pa yo, kari mo. Dili. Ay, tabangan. Ikaw din namang uwan biya. Ang vlog ko nga ni. ikaw gani una kasakpan. Nasakpan. Ikaw lagi ako nasakpan lagi. Ikaw ako nasakpan. Di gapuso ni. Marapata dili ta migo mo ka Ay, bye-bye. walay may biguay kay nasakpan nasakpan jot. Oh, dire. Dire. Ato ni naputo ni ari lupog kani lupog. Lupog diha. Nah, dire. Lah, di tig iya. Siya na yung sakpan. Ay, Siya may nasakpan. Ringon ta ka na. Gawon.